Pinati o minahal kong matalonan. Okay. Today is August 25, 2024. Og mapuhon guys, way trabaho kay National Heroes Day. Yeah. Holiday gapon og Monday mo resume ang trabaho sa office sa LGU Matalom karong Martes, August 27, 2024. Okay, katong ganahan mupulutan musuri sa Matalom Boardwalk. Doon natay gamay nga tindahan dire. Doon natay mapalit sa Eco Snack Place dire sa lungsod sa Matalom. Di na to si piaton sa pagbisita sa Eco Snack Place dire sa Matalom Boardwalk, dire sa lungsod sa okay guys, mao na tong boardwalk karon dire sa lungsod sa Matalom. Kung na mo yung mga bata, pwede na to dire pa duwa-duwaon guys, dire sa to ang Matalom Boardwalk kay na may swing, na duyan nya, na siso yan na po katong pasilit-silit ba. Okay, ako mang hinaot nga inyo kong tabangan nga mas mo balik ang kasadya dari sa Matalom Boardwalk. Awa ko'y mahimo guys kung ako rang usa nanginahanglan tas tanan nga katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, ato gayong bisitahon ang Matalom Boardwalk diri sa lungsod sa Matalom guys. Ako mang hinaot nga inyo kong tabangan sa advokasya